ka pilaya ka. Gusto ka nga mag-intriga ba? Naong ni mo? Sus, Ginoo ko. Ayaw lagi daw kayo panabukuhan. Duha na daw kadlaw nya. Ginito kayo. Day mahimo. Sibuyas ra ba pagkuha? Asa na ni bata na ni? Ano ang hamon po gapod? Dahil kay gulo. Na, bahala na siya. Ay, wala siya ilamas. Ano iya po? Ano di ba ka maminaw igsoon? Gahi mo gulo ba? Mga tawar ba mo? Mga respeto ha? Pakay kang tanong. Kabalong siya rin mo dala na. Sibuyas na daw. Ikaw na may sabaw. Sibuyas na daw siguro. Ingat sila. Juliana Ragas. Ano ulit mo po kay ka? Ulit nga. Ingon man si nanay nga. Iyam ng tanong. Nagigon ka na wala? Ha? Nagigon ka maguhas maning to wala? Duha naman sila kumulay. Wala po ka na. Ikaw siya na bukol na po ka. Nagigon ba ka maguhas maning ng tangad? Di man daw ka manghatag ng tangad. Dili, kay mamatay man gud na siya kuha. Kay init kaayo. Wa pa gud na. Daghanan sibuyas man Wa pa gud na mao pay pagbuhi. Nagdahilan naman siguro ka na. Aron di na magkuhaan ng tangad. At sumatan awa dito. Kisil. Oh. Kisil ang tangad. Kay wa ay Kisil daw. bukog tubig. Unsa nang kisil? Usa man ang kisil. May kasabot ng kisil. Tugsoy ra. Tugsoy. Ikaw po, sige po kag sigit-sigit.